Rolling. 5, 4, 3, 2, 1. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa akong YouTube, sa akong Spotify, sa akong Facebook, TikTok channel, tanan na lang channel. Welcome back sa laing episode sa atong podcast. So grateful today. I would say, muna sila ang number 1 bisrak band sa Cagayan de Oro nga nag-steady gid sa ilahang genre. I think so. 20, kanil kayo mo sa mga year na buo, Brad? 20? Nga 2007. Oh, sorry. So, 2007. So, mga, wag kumingon tigulang na. Kay mga kumbati pa man, pero mga haligi na. Ladies and gentlemen, ang guest nako for today, kumusta nato sila? Brandy Belly. Ikaw ang akong kalipay, ang gugma nato unta mo lang hugay, wala. Yeah. Grabe, bro. In fairness sa inyo, bro, wala mga matigulang, ha. Siyempre, ang lead vocals, si Liklik, okay, si Teddy Boy, na medyo niniwang gid siya. Napo ni siya own niyang story. Ang bahista, si Adam, o siyempre, ang ilang gitarista, si Erickson. Ang ilang great drummer nga wala ron ngay medyo dili Toyota, dili Nissan, dili Mitsubishi. Si Adonis, nga nagniwang sad. Oh, grabe, medyo health conscious mo karon tanan, ha. Right, guys. So, karon sa akong kumusta nato ni sila? Ta medyo ikaduha nato nga man, kumusta nato ang genre sa bisrak? Naiuban mga banda nga nag-shift na ni Biya na kay, well, nakita nila di makabuhi daw sa pamilyang banda, medyo nawala na ba sa limelight ang mga bisrak, so that's why, well, at the end of the day, tao ra gyapon ta natay mga panginanglan nun, so that's why kailangan mo shift, ana ba? So giunsa sa banda sa pagpabilin nga buo pagihapon, and actually bag-o lang sila nag-release na pod og bag-ong song nga naay music video nga gwapo kayo, kana tanan natong hisgutan karon. But for pinakauna, Lik, kumusta ang buhay-buhay? Matinik pa bagyapon ka sa mga chicks? Serious na pangutana na. Okay ra, mayong buntag sa atong mga tigkanda. Di ko na ang podcast kay Tibok Kalibot man, so may buntag, may unto, may hapon, may gabi. Tanan. Okay ra ba ya? So far, di nagiging nga naka-focus sa kanang para sa unang banda gyud sa tong mga bata-bata pa nga murag priority gyud kay ang banda nga kana bitong mugi first, then ang uban bahala na basta kay banda gyud. So taud-taud na bahala na adi eskwela gyapon, dili nga bahala eskwela kay human gyapon, di gyapon kamaya na ang ginikanan nga mahumanta, pero kuan so far so good mangyapon, so, nga karon murag secondary na lang gid ang banda-banda. So bali ang panginabuhi murag na priority ang gid ang panginabuhian. Oo, bay kay kuan sa una mo lagi na tingingon nimo nga nag-shift ng uban amo ginabuhat na mo ni karon para sa among passion nga like sa una gid amo ang priority gid kay banda, like di gid mangitag laing panginabuhian kay banda ra gyud, pero karon secondary na lang ang banda na nami mga kaugalingong mga career na outside sa banda-banda nga scene, pero di gid namo pwede biyaan ang kaning pagbanda, pagbuhat og kanta. Kay mao na man gini ang ang heart gikan lang sa amo mga hinigugma na ikaduha diri sa banda nakabutang nalasan yan yung mga word nga hinigugma mga egala. Tayo muna before ta mag-story about kumusta ang genre sa bisrak sa music. Per member nga, unsay update na si Erickson na ang gitarista, unsa na may update, Brad? Unsa na may lately unsay kabisihan karon nga kuan? Sa akong aside is medyo busy gyud kay kanang syempre naanatay. Murag busy na ka nga businessman sa karon ha. Dagan na bills. So, pero grateful gyapon ko maski inana ka busy sa mga blessings nga niabot sa ako syempre tapos sa banda pod ang bali ang kanina lang banda nga kaning banda karon nga among ginakuan
balik og revive kay naglaylo mo gud Mr. Kajot. So Nalaylog yun, no? Nalaylog yun. laylog ito. Ah. Oo, okay. Medyo na-busy naman ang tanan. So dili na Tapos nag-pandemic pa, nag-pandemic. na-busy pa tanan. Dili na mag-abot ang schedules. Oo. Okay, ah. So sa amo kanang medyo napalong gud Kajot ang muhang Sa kuan. limelight nga like So bro, nahulog mo na kanya-kanya sa tapangin na boy park. Kanya-kanya sa gyud. Anang naitabo. So ikaw karon brad sa kabisihan, negosyo. Negosyo Aha. nakoy business nga kabisihan pod. Tapos Nanarbaho nang employee ba karon o wala, employer ka karon? Nag-focus nako sa business. CEO ana man ang tare ron pag nanakay negosyo, CEO. Sama na ni atong venue karon sa Sikat Chill. So ang CEO si Lee karon ana nang mga style karon CEO tag-iya. O si Adam. Da medyo medyo gasunod magud ko sa inyong tanan mga Facebook. O si Adam karon unsay kabisihan ron? Magyapon. Unsay pasabot nang murag yapon? Siyempre, nanarbaho, magyapon ko, pero... So ikaw karon nang empleyado ka karon? Karon wala, nag-eskwela ko. Kuyosan ni siya. Pero, kuhan siya ka na skill. Okay. Oh. Masteral na ni. Basta naman ni masteral o doctorate na ni. Masteral. Diliwan. Lahi. So guys, eskwela ka karon balik. Eskwela, pero skill siya. Okay. Dili na ko saba akong plano, kasi ma-jinx ba? Basi masumpa. Sige, tag-saba, sa una sa itong plano, di mo, madayon. Dili na ito isaba. So mo na to na-realize na karon nga ayaw lang sa isulti ang plano, basi yun niya mapingiso na. Okay. O kanil, Teddy Boy. O kanil, medyo challenging na. I don't know kung iya bang ikwento sa ato karon. Medyo challenging na itabo po ani niya. Dili na ako, nagtrabaho ko karon tol. So nabaho. So trabaho ko sa buntag niya, music po din gabi ana. So di gyud mawala ang music ba? Digid mawala kay Di ba there was also a part nga kamo naghimo sa mong acoustic band nga naamoy kamo gitarista na yung mga line singer. I think si Erickson the same gyapon, di ba? Nasa toy time nga ingana gyapon ng gipang buhat. Imo ni isa ka may kawiran. So nasa ingato. So may galing kato natuloy-tuloy ra ba gyapon to? Hantod karon ingana nga just in case no na yung mga racket. Kung na yung mga kuan nga acoustic na gyapon tong grupo. Na gyapon. Na gyapon to. May na lang mo no kay ako naman tayo lang sa inyo ba sa Brandy Bailey in fairness sa inyong grupo ba. Dili mo kanang kuan ba kanang mga magselos ba nga siya na say kay ano di ba inyong drummer gali usay napoy lain banda. Kamo sa nasa moy banda. Pero may galing mo kay wala na ko nabantayan. Do di lang ko moingon nga tanan. Pero most of the time nakoy may nga nga banda nga once by dira kita bay focus kita. Ta if ever naman galing mga banda murag wala na mabungkag na kay dili na kamo na gyapon mo bay. Ngano man na? What do you think is say secret ana? Adam ikaw imong convert. Ikaw kabalo ko nasa kay uban po di ba nga pwede sa gamotokar? No. Siguro ako mangud sa as a musician gusto mong mo focus og kanang mga original. Ikaw dili kay kahili og kanang cover. Cover. Okay. Siyempre laylay man wala sa tanag ingon lugar nga against sa mga ka-cover no. Pero siyempre laylay man ang atong laylay atong trip, laylay atong yeah. Siguro mas ma-enjoy na ako siya. Bisang pag sulat buhatan ako kagi. Okay. Ma-enjoy mong na ako good niya. So ang banda walay silosay. Dili man. Walay nga na. So at least First siguro pero kung at first medyo kuan pero kuan naman namo nga sa una pa lang kami nagsugod na as banda ba. So maski nay mo laylo gamay nay makit-an lain grupo ang isa. So balik gyapon sa kuan kay so open arms lang gyapon. Open lang gyapon. Kay kuan ra man niya mo kanang enjoy passion ra man o. I think mo na pinakagwapo ba no? Sa usa ka banda nga, you know, well at the end of the day pareha man tagtumong mo man itong gusto nga buhaton. Tama ba? Ikaw, di ba? Ikaw may vocals. Most of the time magod sa banda. Mo sanay usay mo mag-lead sa banda. Labi na itong mga recent years nga mga niagi like diha na gid nga tuiga 2015 man siguro padulong sa itong pandemic nga di nagikimi anak ka-active lugar sa kuan kay busy na mi so tungod kay usahay mingawon lagi ta hindi naman available ang uban kay murag lahi na mong mga focus sa tunga time so ang bills so mo to nga uban na side band sila yung mga banda pud nila nga gipang tukod pero isa ra gid ang like
for sure ginamo nga among parihaming tanan is amo love na mo ang music, gusto mi mo buhat og among own music nga That's very good. na among i-share sa among audience, among crowd. Kay lahi ra gid tong imuha, lahi ra gid tong katubitong kanang paminawon nimo tao ga kanta sa imong kanta. Like mutukar ka sa stage nga nay ga kanta sa imong kanta, lahi ra kay sa feeling. Bahala siguro ganig walay TF, bahala ko TF pero kanang grabe lang nga suporta, grabe nga makita nimo gasing along ang mga ang audience. Balag inato nga kuan, grabe na kay na sa kamera achievement na kayo. Remember na ko na when we started local na to Carbano. 2010. Gina-introduce na to ang local song, tapos syempre napay-uban mga local bands nga maluoy ka kay di pa ka-afford og mga recording anindo. So pag abot sa quality sa radyo medyo lisura. Dili compared karon ba nga daghan na mo gayoy medyo dali na makabuhat din. Tapos when we go to the barangays, ganahan kita ba na kanang masakta nga pag mukanta ang mga tao sa imong kanta, grabe na nang siyang achievement para nato. Grabe good, super na kayo. For a local kanang grabe gina takalipay nga, oh my god, gikanta niya bay ang kanta nga kani kabalota nga original, di ba nga na. Ta sa una lang nagalintay ang style na to sa una para to get the attention of the audience. So nagsabot i-sandwich na to Ang first song na to kanang medyo cover sa ta para medyo makalimutan sa kanang murag makainganyo. Ginakanta na to mga bisan pa, mga Cebu songs na mga bisrak mo siya tong ginauna. Like imo lang din siyang i-fill in ang original. Tapos eventually na yon ginapalaman din nato ang mga original tapos tungod kay advantage man nato nga time do dili pa kay active ang social media ato nga time murag wala pag yun radio lang gid ang medyo labanan. Sa to naka-advantage po sa to kay mag napunta sa katong sa inyong kuan sa una. Nata sa radio sa MOR. So mo nang ang tao pag mukanta, it's really a great achievement sa to. Nga miski ako galing nga dili ko tagaban pag makita ng audience nga nagpatapok ta sa Divisoria mangadto sila for local na to. Dako na kay nang achievement for us, no? Now, question Brad. Siyempre, every year moabot man gyud ang panahon na nga mag-change nag mga genre, nanay mga style karon sa mga genre. In fairness to Brandy Belly, nag-steady gyapon ba, nagpundo gyapon mo. Wala ba nabot sa punto nga ang banda ninyo na Brad? Para yun, Tagalog na to or kanang mga change na tao kon. Change na tao kon, genre trip ana ba? In fairness inyo, you guys nag-steady gyud mo, nag-stick gyud mo nga ang Brandy Belly is a bisrak band. Dreamy na ilhan nagpadayon gyud mi. Sa una, wala pa mi ni sulod sa bisrak scene like mga 2009 siguro, way back 2009. Tagalog among mga kuan kay ga-appeal ba itong mga original songs songs pero Tagalog kay ga-appeal man mi sa una to mga kanabitang mga nationwide search nga Battle of the Band like Nescafe Sun School something So Tagalog pero pag sulod na mo bisrak murag amo naging panindigan karon after pila na ka years 15 years na halos milabay ga na may mga Tagalog pero ako ginapush ko na kung bisrak kay murag diri na mangguta na diri namin na establish ba bali inyong branding mo na ang ni siya branding na to bisrak na kung natay Tagalog murag tipas na kita sa dalan so ana then total wala naman gid mi kayo good sa katong kanang nakasimong peak pagig kayo ba nga katong career as kanang musician gyud so mo kuan na lang man ang amo padayon na lang man ang amo we don't know kay kanang example missing Philemon sa una dugay gyapon sila dugay na undang then katong ma-remember nako 2012 katong nag-tour ta sa Bukidnon ang age ato ni Insoy nanas mga 40 mo papabalik nila tama kami way younger pa kung imo na dugay na to nila na nabuhat ng mga songs dugay na nga buhat na songs pila na ilang edad nagundang na sila pila ka years then nagbalik sila antod karon grabe ang ilang pag-boom gihapon so meaning ang edad dili gina siya kanang basihan or like hindrance nga dili pagikakapadayon like kami mas tama ba younger pa gani may sa ilagid kung buto na lang karon that's why I realize na nunaw karon nga why not tong atong mga kauban sa una i-record outro sa mas clean nga pag-record or i-revive ibalik i-lyric o nanay mga support ba nga mas klaro na
or improvise gamay, Pero tol, watan ng music video. ang Bisaya music mangud karon tol nag-evolve mangud. Lagi, Di ba sa lagi, una lagi. kay kuan naman ta bisrak. Oh, bisrak Karon na ba? pop. Di ba na rap. O murag yeah. gina-accept na nila ba. Yeah. Actually nakauna-una gani mi nga madto katag Cebu ba. Kay murag mas kuan didto. O mas dako ang wild ang acceptance sa Bisaya dito, no? Dagan audience. Pero in fairness, brada, so the last time nga naka-host ko og katong sa amphitheater nga mga Bisaya rap. Tapos wa ko nag-expect ba nga kato galing nga concert ba na ticket Kabalo kasi kagayang ginaanad ta og kanang Lagi. sige ta libre ba. Oh, libre. Tungod mo punagod bay sa mga karon pala ko na realize nga nana ko sa gobyerno karon. Mo nang naanad data kay kani atong mga big companies like mga Teleco, mga TM Globe, Tocantec, San Miguel, mga big companies gianad ta diri sa Cagayan de Oro nga sila ay magdala sa mga big stars nga for free. Then for the kana nga mga Sponsor time mo may pagsugod pa na kog hosting ana. Na-realize na ko bay nga munang naanad ta og kanang libre. Kaya nga nung gidala lang ko nila mga best bands Lagi. nga libre. So kung munang naimuan ni diri nga dili ka medyo nasa mga top na mga artist tapos magpa-ticket pag yuga. Sumuhan lang taong anong mutan lang mo ko sa inyo nga na libre na ganang mo tong mas Bernana tayong ana ba gianad which is muna ning effect nga gianad ta sa katong mga bagong kuan. But anyway, balik sa inyong gi-discuss. Tama ka. Pag katong pag-host na ako bay. So na yung mga abi na kung kay namay naman ang Midnasty di man taga Cagayan de Oro pag Bisaya. So mo neto dito. So nag-expect ko nga ang mga front act bay kay Cagayan de Oro lang abi na ko the usual aton anda nga wala pa kayo dito na gina sa main band. Pero in fairness ba na shock ko brada nga with a ticket na puno nilang sports center tapos nanganta sila bay sa kanta sa Cagayanon nga Bisaya rapper. So ako karon nakauna ko. Uy, in fairness sa mga batan-on medyo kabalo na gyud mo appreciate og local. Ikaduha, Bisaya tama mo gingon medyo siguro lang the difference would be lang kay karon na panahon manggod bay nanay mga apron ba nga maka-create na bito sila ilang own beat nga gwapo na. Sa ato so ng panahon lisod biya. Kita gid ang mo kuan. Kita gid tagatag sa instrumento. Karon manggod, pwede na nimo bay sa app ba. So makaya na nila bay. Ta nanay mga kuan usay galing brag di nimo masabtan basta ngalan nga Bisaya. So brag sa new generation now nanay ga-appreciate sa lokal. So para sa tuwa nga dugay ra gyud ga promote aning lokal ba. Kay lisod gyud kayo pag-promote. In fairness, it's a good sign already nga murag okay na niya. Murag ayos na niya kay nanay mga mo appreciate. Now, kamo nga naa sa Bisrak scene. So para sa inyo karon naka-decide gyud mo nga we will stick Bisrak gyud gyapon ta. Oo, lahos na. Like Bisrak yun. oh, like mo naman ni atong kung asa ta nagsugod, murag diri na kita mahuman kay kung mo switch pa ta pwede man pero murag kanang taas na kay ang among You think maybe it's about time also nga ato na pud i-relaunch na pud ba? pwede. Kay na may new media karon ba? Nanay dali na magay karon. Paspas na kay karon. Music video sa una galisod pa ta sa una. Karon grabe na kay. Mahal pa kayo sa una mag music video ka karon daghan na kay willing nga bay may advertise lang din. Nanay mga insaktong maka-afford drone, maka-afford ng mga stabilizer sa una mga collab. And maybe also, baka nasa tayo collab na Bisrak plus isugal nato ning mga Bisaya rap, pwede. Pwede. Collaboration. Nga atong i-combine, no? Mura siya na rap rock, like nga na, nga sa karon manggod nga generation like karon kanang easy, dali na lang gid kay pag-market kay tungod social media, active kay mga tao. So, naalay, kanila nga kanta, potential lang, then masuportaan, like, ma-share insakto, in fairness, tama ka Brad, kay kung for example, you have a new song, pwede magug ka mag-gitara lang sa sample lang. Matalaan sa nimo kung mukagat ba. Mukagat ba? Kay ang tao magkaroon, di man ka-focus gid kung sa video, sa like perfect. Quality nga na, kana ganing mga vloggers, di man gina quality nga. Actually, galing mas sikat nga, di man quality. Mas ganang galing vlogger bro. Actually, mas ganang sila grow eh. Kaysa katong grabe nga, edit gid nga katong. So tama, pag namoy bago, pwede sa nimo kanang burag sample. Sample lang sa. Kung okay siya, dito na punta sa lyric video. Ana ba? Tapos kung medyo okay po ng lyric video, then the more na tumapos nga, sa ilain music video. So, pwede. Compare lugar katong way 10 years ago nga magbuhat kag kanta like now, advantage na kayo sa mga new artists na dagan na kay platforms. Dali na kaayo, dali kay karon. So nag-remember mo magdadala pa kasi mato pa ka, malinya pa ka sa FM station, di ba? Sir, pwede pa
pwede pa-play Wala mo. pa kag CD. Usa di pagyud mo dawat, usa na pa ibang payula pang uban nga. So, kung medyo na papa, medyo datoon. Amigo ang DJ, kinumdong gigo na sa una ba, bag-o pa ko nga DJ ba. Brad, lang ako isulti itong pangalan nga, matay na ra ba tong head na mo. Hindi nga, amigo, mata pre, akong anak gwapo kaya ni ko, pre. Ano na yan? Tapos paminaw na mo, sa una, di ba, mahal. Swerte lang galing ta Brandy Belly, kaya nangita tag-sponsor na ato tag-Cebu, di ba? Naka-recording ta for how many days. Pero di ilalim mo, may galing po, karon ba sa Cagayan? Medyo nanag, number one, ato maging idol, Bummer Studio. Bummer Studio. Siya mag-inaykuan sa unang kaya gid na medyo mo kumbate na. Murag- Napay mga dugang ng mga recording na. Dagan na recording studio like Nga gwapo na gyud quality. Oo, gwapo nag quality. Studio quality gyud nga nanana. Then karon manggod tol, ang kasagara manggod para sa mo bag-o lang. Kami naga kuan sa among kanta, kami naga edit, kami naga mix. Si Erickson so nagtuntuon naman siya. So House recording so nanay so mo, brad. mas easy pag yun. Wow. Mas dali pag yun. So Unay na lang kayo. Unay na lang ba? Like sa una grabe kay na siya kana lisod gasto di. Lisod kanang gasto. Gasto. Gusto kay praktisan pa. Praktisan pa. Then Atagan kung yung naka oras. sa studio Pila ito? Pila Karon, sa una pila galitong recording sa una magbayad ka? Per song man atanaw per hour. 700 per per hour. Per hour. Per hour. If package nimo is 2.5, madagan siya 2.5. Sa usa ka song. Sa usa ka song. Ta ko medyo bala pag ka nga banda kay di grabe ka katunong. nga edit. Sige, So, edit. Sinextend. Pila tama kay nung ko sa una nami gi-sponsoran ng mga local band di ba nga sige kami mo sponsor sa recording abi man ako ngano kasayon sus kay per instrument ba na pag-record sus kay naay usahay bahista nga naay usahay gitarista nga murag di makatunog bitaw pag abot na sa recording kay di mao Di pa kayo. sus moabot og pila ka oras gasto karon bay medyo arang-arang na gyud compared Arang na compare sa una, like sa mo ko ga set pa mi og time adlaw inana. Karon kay kuan pwede na lang sila matawag sige ali mo diri balay dito ta record. Sa kay ma-record lang ang drums una. okay mo man ay kuan mo na bass nga kuanon sige na term tone si tawag ka na ng para sakto kana na-remember na ko na nga word nga ang recording studio nga mong kay nag-sponsor ko sa uban na tong banda sa una di lang ko magsulti kay sa tong bandili to kamo sir kanang matay sir ang drummer sir ba kay maglisod man sir sa kuan sir Di ka timing. ako tadi yung kasabot ba lalo na timing di ba na overlap ra man na inat-inaton ra may galero kay na auto-tune karon na uban nga nagabuhaton but hopefully tana we could collab also sa na yung mga local na or something Pwede kayo. you guys release a new song bago entitled lang. anong bago na Ugma. anong di man karon anong ugma anong hilig yun mo sige ugma sige daw brief history unsa ning ugma nga song is it dugay na nga song nga bag-o lang gi-record or fresh gini from the oven Kuan, mga 2021 pandemic nga kuan panahon. Buhat na mo. Gusto lagi na mo. Kinsa na po ni hugot ni gikuha na sa ning kaning grupuha man gud namon gini sila yung mga kipanghugot ni mga kalay-kalay ni. So kaning ugma unsa naman sa ihugot ani nga kanta? Di actually nga buhat ba may kanta gid nga. Dili na related sa Patungdungog lang. Sa mga nakita ra lugar, sa mga nadunggan. Sa kuan, so atong giklaro dili ni sa banda nga history ana. Depende Except sa Mikay. Depende sa naminaw. Depende sa naminaw. Depende na kung mo-assume sila nga sila na. Okay. Anyway, so nganong ugma 2021 buhat na mo refer mi nga kanang mo magay kanang common nga kahitabo ba nga kanang isa ka tawo labi na mga estudyante nga na kay murag kag kanami tawong makita kag crush nimo sa imong school or like sa asa dapit nga murag di mo din sa unahon nga mag-uban mo nga bisag dili gid mo isa unahuna ka ba nga ako ning idol kay ba yan sahay patulog ka na nimo so naka kuan mi naka idea ko ba nga nganong dapat ingana then naman siya nabuhat ni lugar si Teddy Manggod ang mo facilitate mo kuan sa melody. So nagpili-pili mig melody nga maayo nga masync na mo tong naman koy lyrics gisulat daan ba na chorus lang gud. So, mo to sa nga amo gid siyang pero sige kakat like 2021 dili na po mo lagi busy niya dili usahay na po ilang banda na busy sila sa katulang side band nila so dili wala na priority ang song nga ma-record. Okay. Dugay na namo siya unta plano i-release kay para ang amo manggod kay gusto mi mag-release kay every time mag-release mi
kanang feeling bitaw nga mura mig nag-comeback sa scene ba. Like okay. kanang gusto mo balik sa scene, gusto mo musingit balik sa mga bagong tubo nga scene nga kanang active pa kayo sa industry. Gusto mi pag kami napod mi kanang muingay ba. Okay. Like gusto mi mo ingay then may musingit like namin nakaila sa amo pero daghan naman gud ang nagtuo nga disband na wala na kanya-kanya na wala na may activity, okay. wala na new songs So nga this release. song pod also you want nga ipakita nga napagyapon murag Bisrak. Murag walay na bag-o, maura pagyapon mi, maka-perform pa mi 150% sa among 150%. So makalukso pagyapon, makalukso pa. Makahidbang pa, makalukso pa, Pag sure mo dia, pag sure mo na. Pag sure mo ng 150%. Basta paglukso, sakit na hawak words. Angat yun. Naitabo ra ba gwapo kay sa Katihan Eco Park? Katihan Eco Park. Gwapo ka to. Then, pasalamat po min dito mga Belicans. Oh, Brad! Grabe kayo kakuan. Grabe kayo ka-accommodating. Shout out kang Charles Gamboa. Charles Gamboa og si Dana. And then, so nag-shoot. Pila ka days mo nag-shoot dito? 3 days. Ana gid mga hulog 3 days. 3 days nga. So up na karon sa YouTube? YouTube. Facebook and YouTube sa diya lang sana mo gi. So kani ba kay gisugdan na ninyo? Tuloy-tuloy na ba ni more songs to come? Yes. Ga plano mi amo to siyang kibalik og mo kagat siya or mo paak siya sa kanang sa masa. Among plano is amo siyang sundan like continuation story ana ba. Okay. So, very good. Kanang kuan ba. So at least kanatong Basta na lang si Charles di lang gid siya makuan. Basta di baka lang naman siya masumman sa mua. mua. Siya masumman sa mua. Lahos gini. So ang ilang bagong song ugma. Unsa man ni kanang the entire lyrics kinsa man ni mo ni lick or combination? Ako. Mo ni. Ako magigasuwat si Teddy igor na siya sa tono then gamay din nga mga progression. Yan. So for more Brandy Belly song, just in case kung karon pa mo nakadungog lugar sa Brandy Belly sa ilang mga Bisrak songs, well, my all-time favorite tanan na lang one of the most hugot song. Hugot. Balikan ko nga, nagawan ko nga yan na ultro ng lyric video na nakanta. That's one of the hugot song. Maminaw mana. Then of course, Mikay sa gyapon sa mga kanta nga mga sawi-sawi. Mga sawi-sawi, mga gwapo gyapon nga song. Guol-guol. Nagbuhat may ana nga music video before. Actually funny man na siya kay ang usa ka cameraman nawala tanan iyang mga video sa to nga time pandamay itong tawhana to. Kani among venue karon isang sikat chill. So mo sa ning usa sa negosyo nimo karon na diri sa Corales. So nasa ka always diri ka tambay. Nako diri permi. Actually diri every day but most of the time nako kay ako mo ga manage gyud ako iga kuan ba dumala ba so, bag-o pa sad mga 4 months pa siya. Sikat Chill House Corales Avenue nara atbang sa Black Scoop. Diri gyud sa kanang jamming kanto gyud diri so natay jamming diri na ako'y mga banda-banda diri event. Then mo to siya magplano mi kanang launching ana unta among kanang single launch anang sa ugma nga i-officially launch gyud namo siya. So among nga planuhan basi mga somewhere in October nga ma-release diri. So magtapok-tapok ta mga karaang mga old faces ba nga atong madala diri nga imingawon sa atong mga tugtugan sa una. Yeah. Wala siya. So Facebook account Brad just in case to check out your songs. And Facebook please follow Brandy Belly. Search lang napod may YouTube, Facebook and then na may Spotify Brandy Belly gihapon. So katong gusto mo follow, gusto mo marites sa among mga kalihukan sa banda. So mato i-search lang Brandy Belly. So padayon ta dito. Alright. Lahos ta. Mabuhay ang Bisrak Band, mabuhay ang mga local artists. Let's support this. Buhato nato ni magtinabangay ta then let's create our local music scene diri sa Cagayan de Oro. And thank you guys salamat. Nag-stay yun mo ani. Then hopefully tanang kamo may mo pa mong inspirasyon sa uban pa mga banda nga nakaron diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Alright, daghang salamat sa tanan. Daghang salamat sa mga naminaw, mga bitokon. Thank you very much. Bye. Sa
daang higayon kitang duha, wa pa mag-ilang susama sa mga panghitabo nga ako kalit na bago nga ikaw karon ani ana sa akong tukaran. Kitang duha di na mapugnan pa apa kining tanan sunod sa akong danggo sa pagmata na angka gipangandoy ko nga magubantang duha. Di ko mutugot nga wala kanimo lang ako natagat pinangga ko pamalipayon tang duha. Karong tinud anay na ang tanan, ikaw diri ka nako nag-inusaran kanimo lang akong mga mata. Ikaw wala nailain panguban, wala baka ang di mo diri ka nako kung sa pagmata na angka gipangandoy ko nga magubantang duha. Di ko mutugot nga wala kanimo lang ako nagtagat pinangga ko pagpalipayon ang duha. Kung sa pagmata na angka gipangandoy ko nga magubantang duha. Di ko mutugot nga wala kanimo lang ako nagtagat pinangga ko malipayon tang duha. Chum, chum, chum.